Hello team, it's been a long time nga wala na taga video so welcome karon sa akong video nga akong ipakita sa inyo ha. View ni siya sa bukid diri sa Bukidnon. So familiar man siguro mo aning overview no. So diri tagalaan. And then while nata sa bungtod, nata sa daplin sa suok hinuktok I mean while gakon-kaon og saging. And then tanaw na pud sa view, dalian naman nato to hinuktok di ba? Aron makatan-aw na pud dayon ta sa view nindot kaayo para sa akuan nindutan yung kaayo kung manggubalik-balik ko din kay mao man po'y tuol kay wala man tay ikaadto sa layo kay wala man tay much money o di ba dili ta much money girl maong diri arat sa duol labi na overview kay barato ra grabe ka kusog sa hangin o ang Jilimina gikusog-kusog sa hangin so while gikusog-kusog ta sa hangin magkaon lang sa taog saging kining banana chip kay mao ni sa produkto diri sa mga banana chips mga kamote mga balanghoy sa madra kay tutok-hinuktok dayon. But wait guys, before we end our video, let me clarify nga. Na-mention ako ganito nga barato ra mula diri sa overview Bukidnon. Pero actually, wala siya bayad. Free kayo mula. Bye!